Gustong hatagan og katin-awan ni Fermin Idilion, spokesperson sa Davao Light and Power Company kun DLPC, ang nanggawas nga istorya nga magkulang na ang supply sa kuryente sa Davao Light tungod sa giatubang nga krisis. Matud ni Idilion, wala kini kamatuuran, gani walay angay kabalaka kay bastante sumala niya ang supply sa kuryente sa DLPC. Karon, matado like Mindanao, even an hour more DOE. I just spoke with Director Roche earlier this morning, and isa sa mga release ko tanong yung putang, no? And tanaw na ko ang DOE, na sila yung announcement even ng facilities related to the so-called daw. Pero karon ako walay educational outages. Ito mo kay tungod sa supply na. Dugang ni Idilion, kung doon na may epekto ang nagpadayon nga krisis sa Middle East, dili sab grabe ang epekto niini sa power distributor. Naagitay kita sa supply sa Mindanao. In fact, ang Mindanao gani na gahatag pa ko ng kuryente, no? May power na to, sobrang kuryente na to dito sa Visayas, dito. Kaya interconnected man ta. Bisan sa Visayas, Mindanao interconnected man ta. In fact, sabi ko na po, earlier, kita pa gani gahatag ko ng kuryente dito sa Visayas. Kaya medyo na-asilay ka na hindi na-develop pa ang mga power plants dito and they need additional light sa area. Lauman hinuon nga posible ang pagtaas sa rate sa kuryente sa Davao Light, pero gipasabot ni Idilion nga kung doon na may usbaw sa rate sa bill, minimal lamang kini. What is important about sa kuryente is that dapat tanaw mo ato ang gamit sa kuryente. So dapat yung ato pong palikamutan na i-reduce nato ang paggamit sa ato ang appliances. Gibarugan sa Davao Light nga dili ingon ni ana ang impact sa krisis sa Middle East sa presyo sa kuryente. Ang wadaan ng demand, ang wadaan ng presyo. So far, wala pa yung nakita yung data na mo hatag ang impact sa presyo sa kuryente. Dili sa ato ang Gipasalig sa Davao Light nga doon na mismo sila yung mga kontrata direkta sa mga power plants nga kakuhaan og supply sa enerhiya nga mao'y pang-apod-apod ngadto sa ilang mga konsumidor. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.